Santos na Cruz, itubos mo ang kalibutan. Third station. Pagbasa Mateo 27:24-26. Sa pagkakita ni Pilato, nga wala siya'y mahimo, uhayan may tabo ang kagugot, nikuha siya og tubig, ng hunaw, at ubangan sa mga tao, ug niingon, wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana, inyo kining gusto, unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami ug among mga anak mo'y dagputi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas o si Jesus, gipalatos niya o gitugyan aron langsang sa krus. Pamalandong. Si Jesus nigawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maagho na nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila ang buhian si Barabas, puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon, isip sakripisyo alang sa imong isikataw. Pag-ampo. Ginoong Diyos, may gugmaong amahan. Ang gugma sa iyong anak, nag-aghat kaniya sa pagdawat sa makasakitan, diya sa krus, aron kami makaambit sa himaya, sa bagong kinabuhi. Buntugan ang kahakog, ug himua kami mangyatagod. Tabangi kami sa pagsagop, sa kalibutan nga imong gihatag kanamo. Aron among mabalhin ang kangit-ngit sa makasakitan, ngadto sa kinabuhi ug kalipay, sa pagkabanaw, kini among gipangayo, pinaagi nimong Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan namo naka sa mga laing pagdahigon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pabuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Gusto kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa sala kanamo. Luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa nakakanimo, mulaan ikaw sa babaeng nga tanan, bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sa gihapon sa Ay, ito ang pag-estasyon, ang paghampak kay Jesus.